adlaw mga igsoon na napunta alas pagtuon may tungod sa gingharian sa Ginoo. Ato niaging simana naghisgot ko mahitungod sa gingharian sa Dios nga naana. Karon ako pagkahisgutan kaninyo kining gitawag the mindset of the kingdom. Matod pa sa Filipos 2:5 nagaingon nga let this mind be in you which is also in Christ Jesus. Nabuti pasabot nga ingon nga Kristohanon atong pagakuptan kining hunahuna nga naa kang Kristo. Unsa man dining hunahuna? Kini mo akong gitawag nga the kingdom mindset. Unsa man ang the kingdom mindset? Sa dili pa ko mupadayon, buot na ako ipasabot kining butanga. Sa gagmay pata adunay nakaset sa atong hunahuna nga dili haom sa atong panahon karon. Nga bisan nang ligid na ang mga panahon, mao ra gihapon ang mindset nga naa nato. Sama na lang pananglitan sa ato ang kanta sa elementary nga bahay kubo kahit munti. Bisan nang ligid na ang panahon hangtod karon mao ra gihapon team nato. Nagpakita lang nga ingon nga Pilipino sa atong hunahuna nagpabilin tong mediocre mindset. Katong mindset ba nga minugbo lang. Apan suginlan ko ikaw, sukad nga kita gitawag sa Dios ug nahimong anak sa Ginoo. Ang atong hunahuna buot sa Dios nga mausab gikan sa mediocre nga mindset o gikan sa hunahuna nga ginagmay ngadto sa dagkong mga butang. Ang buot na ko ipasabot dili mahimo nga wild ta kaayo mo hunahuna. Ang buot na kong ipasabot mao ni nga unta sa atong kasing-kasing makabatunta sa pagtuo sama sa gagmayng mga bata, dili ba? Ang mga gagmay mga bata, sa gagmay pa sila maghuna-huna nga mulupad sama kay Darna o sama kay Superman o nga usahay dili na to mapugngan nga ingnos lang ayaw ambak diha. Nga naman sa ilang kasing-kasing naghuna-huna sila nga kaya lagi nila. Bisan kita nga dagko nakakita nga di gyud nila kaya. Nga naman gumikan kay ang bata adunay pagtuo nga lahi, aduna sila mindset nga lahi. Pero samtang nga nagkadako atong namatikdan nga ila usab nga pagtuo nagkakunhod. Unsa man ang akong ikasulti ninimuta nga simple lang mga igsoon. Ang ako ikasulti mao ni nga tungod kay kita nagkatigulang nagkakunhod usab ang atong pagtuo o pagsalig sa mga butang. Ug bisan ang atong hunahuna sa mga posibleng butang nagkagamay usab. Daghang mga taong milambo sa ilang mga negosyo nga naman tungod kay adunay mga hunahunang dinagko. Pero naipipila usab nga nagpabilin sa gagmay o sa ubos nga kondisyon gumikan kay ilang hunahuna minugbo ra usab. Apan si Ginoong Hesukristo mga igsoon nagpakita kanato sa mindset of the kingdom. Nga wa siya nagkinabuhi sa kinabuhi nga puro kabalaka. Nga wa siya naghunahuna sa mga gagmayng mga butang. Inay ang iyang gihunahuna ang kingdom sa Ginoo. Iyang gihunahuna unsaon pag-expand sa kingdom sa Ginoo. Dili sayop nga gipakataw tang pobre. Apan kung mamatay tang pobre, naana nato mga igsoon. Asa na nagsugod sa mindset nato. Kung ang atong hunahuna pobre gyud ta. Kung maghunahuna tang pildi jud ta. Kung maghunahuna ta nga lugi jud ta. Pero kung sa kanunay maghunahuna ta nga kita gibulahan sa Dios, kita gipanalanginan sa Dios, kita gipauswag sa Dios, nan mauusay magmao sa atong kinabuhi. Kaya proverbio nagaingon, kung unsa ang gilaraw sa kasing-kasing, mao man gayud siya. Busa akong isulti kanimo igsuon. Usbo nato ang atong hunahuna. Sa unsa nga paagi, ibutang nato ang hunahuna nga naa kang Kristo Jesus. Unsa man ang hunahuna nga naa kang Kristo Jesus, simple mga igsoon. Ang iyang hunahuna ang every possibilities nga mahitabo. Imagine na lang ni, iyang 12 katinunan walay mga grado. Siguro ang pipila na ay mga nakabot, pero halos kadaghanan mga mangingisda ug mga ordinaryo mga igsoon nga mga tao. Apan nakita niya ang possibility nga sila mahimong disciple, di lang mahimong ordinaryo nga mga tinunan. Sila ang mga tinunan that will turn the world upside down. Unsay bot na ko ipasabot, simple nga ang gitanaw sa Dios dili ko ang unsa ang ilang presenting condition kundi unsa ang mahimo nila sa unahan. Sa samang paagi ako magaingon kanimo ug ako nagatuo kanimo nga samtang ikaw naminaw karon ug nagapatalinghob di nimo ang minsahia. Dili lang ka mahimong ingon ni ana kung usbo nimo ang imong hunahuna. Buibutang ang hunahuna ni Kristo, usbo nimo ang panglantaw sa kinabuhi ug adunay posibilidad nga mahitabo sa imong kinabuhi labaw pa. Mao kini ang mindset of the kingdom. Wala naghunahuna sa gagmay mga butang kundi sa mga dagkong butang nga gihipahiluna ng daan sa Ginoo alang sa ilang kinabuhi.
Dasigon ko ikaw sa makausap pa. Kupti pag-ayo ang imong nabatunan, ingon nga anak sa Ginoo. Usba ang atong hunahuna, sama sa gingon sa Roma, Kapitulo 12, versikulo 2. Have the renewed mind. Una-usab nga hunahuna. Unsa nga hunahuna? Hunahuna nga na sama kang Kristo. Igsoon sa makausap pa, gipangga o gimahal ka sa Ginoo, padayon sa pagpangalagad sa Dios ug usba ang Ginoo. In Jesus' name.